Himo na bag-ong bangag or niyo bangag. Ako mamaya. Hala! Layo pa, oy! Wala naman. Kanaka! Oy, diri atong lang! Subscribing! Subscribe. Diri na! Diri na! Asa to? Subscribe! Asa bangag? Subscribe. Limbong na. Subscribe! Subscribe din kuya. Lechon na. Diyos na pagsunod. Awa Diyos. Awa yun. Subscribe! Ay, kuwangan! Uy, awa mo eh. Maigo din mo ano. Kuwang. Ako na! Santos ingon na. Hello guys. Hi guys. Di ami sa Matalom Leyte. Hey guys, at matanong ilite. Sa JK me. Dili ni JK Village. Sa JK me, sa JK. Sa taga JK. JK me, Wala JK. sa to. Kaming mga bata nagduwag mga libul-bul. Kaming mga bata nagduwag bulbul. Ako. Santos ingon na. Uy, ako na Diyos. Siya sa Diyos. Sige na ko. Ano ba mga? Depende. Asa mas yummy din. Tara to. Tara. Subscribe. Bang. Uy. Ano ba? Dino Diyos. Ay! Nay! Street ba? Limbongan gibutang ni Santos ang bato. Libungan. Para kay subscribe. Para kay subscribe. Ako na po. Rika! Rika! Tulog. Kanang 8, letter 8. Mana? Subscribe! Ay! Subscribe. Please welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Gina! Bang! Ikaw, Diyos! Mana siya to? Masyot ng jutron. Gusta! Ay! Sangit. Kita ko, kuya. Nag-video ka, kuya? Oh. Dali na! Dali na! Para kay subscribe! If I will. Subscribe! Limbongan apat ya. Ingon na. Apati! Apat ya. Next toyo. Buloy! Ay na si Sanjon. Wapag apple. Josh! Sama na kaon! Sama na daw kaon. Kaon to na. Jud! Ana, Jud! Awo, Jud. Ball! Ana! Niya pitay. Street ko bayang. Mga subscribe! Subscribe by YouTube channel. Ay, apit. Limbongan kay butang ang Sanjon Sinilas. Limbongan.
na basta to tag tangan ni Sanson. Wa oy. Limbong kay gibutangan ni Sanson ang chinilas. Oy magduwa tani ni ka ba ay ni tuloy sabay. Kintoy official Kaploy. Dagon, ato na. Uy, ana. Dapat Ana! Apat eh. Ana! Bong! Ina! Ina! Di ba bato-bato ba sa? Be. Subscribe. Bangan. Uy. Yo alay na pa niyo duha. Thanks for watching. Subscribe. Wala sa Na-chat. Uy. ay padayo sa ko video, padayo kana ligat sa kaayo. Na-chat. Uy. Chat po gat. Muni ano. Di ana. Bong! Sanjon, mag-usa man ka diha, magduwa og bonbon. Hoy, hugaw na, hugaw. Usa may hinungdan. Ta. Oh, Subscribe. oh. Subscribe. Like. Ay, hoy, mag-unsa ka diha, init diha, init. Diha, Sanjon. Init. Kinhason na, kinhason. Hoy, asa ka diha? Hoy, usa may hinungdan. Thanks for watching.